Mahaw ta. Lami, mamahaw ta, mamahaw. So, kaya akong sudan kagabi pa yun niya akong sinugba na talong. May kaayo. Alis gawas, eh. Tapos, ito ang suka. Nanay kamatis. Ano tayo, Stephanie? Ano tayo, mahaw ta? Hi, Stephanie. Hi, Marla. Shout out. Mahaw ta. Isog ba na ako? Di ko ganahan ka ng lami malapwaan pero usaw ka on ang kuan. Lami kayo. Paha. Alisod ko. Hay, mura magigamit na. Yan, mura magigamit og habibi so. Tumulong. Napansin. Ngayon, mga galing nyo. Nakanta mga Marla. Sabihin mo na ako na nasudaan. Laaga si Auntie Kills. Wala mo si Auntie Kills ba? Amot asa si Auntie Kills. Magna sa kuan. Siyempre, yaman na uban-uban nung si Lala, no? Kami, kaya pag wala si Lala, kami maniyang kuan. Daawon na. Karon kuan pa sila. Mga anta. Ma'am, namin, makaluto mo ani mga Pilipino food sa dira sa kuan, Florida. Hindi kape. Ang kape ko. Dito sa kabuk gabi eh. Walay kuan na kuan oh. Daot. Nga antayin niyo mahal ta. Oh, Bagyo Beans. Makatawi ito tarong kikabog kayo. Mahanta, Ma'am si Joy. Kumusta naman itong Leslie gabi eh. Para sa mga message ni Leslie na marag, wala naman to. Pero, naay ko yun ako, screenshot ka ron ako na patong tubagon. Ay, mga kalami, ana, oy. Hagbay rin ko, nagsikrib-krib, ana, ba? Shoutout ko pa, B. Ay, Kamayri Angel. Kinagay mag-crave ka, niya mo makaon, lami ako eh. Hi, Mama Marie Angel Montarie. Asa gyud pag imong tagtarag, hiraman sa akong barkada, 2 days na.
Okay lang. Anong kaon? Hintay sa'yo. Hi, Ma'am Jennifer. Hi, Jim. Ang pan ninyo. Kasi pamahon ninyo. Tama di ay. Matod di pagkipangutan na nato mi kon gabi eh. Karang katigan. Nya natutinahan sa kong live ba na. Unsay man suti mo kay Jessa? Kasi Jessa. Hindi sa mikit good. So nagtubag ko agto na. Ano ako basta mahata mo ko comment kay Jessa. Na wala ko kada siya ha. Kailangan siya ha pero hindi ko mag-apel-apel. So, nakita ko ang video ni Jessa. Kaya ni-agi man sa wall ni Ising Simikyat. Sa mo to, nagitan ako namang video. Ang ako masulti, wala po kayo masulti. Para tagsudan. Di ko hilig kayo tawa among sinabaw gahapon. Wala na halin. Sayang kayo mong gipalit. Patay sudan, ha? Adobong batoy nyo, ha? Alam niya, anak, tambok siya. Alam niya, anak, Beverly, O ka ba, lalaki na ba si Rubel? Sagdi na si Rubel, kung malalaki siya, o maayo. Para katilo na po siya taler. Ano ko yellow corn, magpalit pa ko. Tama yung kami, Ma'am Jean. Yung kami yung ang pagkaon. Basi pag wala ko sa basi pag na ako sa Pinas, inana, masuba-suba, gikan sa Jinsan, sa Jinsan ay. Hi, Precious. Sila lalo na yung uban. Ano yung mga kuam? Isa pala, lahat may grupo. Kami ni Lala. Sila ni Judesa. Kami ba? Murag kami ba? Kami ni Mikyat. Kami tulong mamlo niya. Wala si Judesa. Ano ba? Kanang grupo-grupo. Dili kay isahon. Kaya lahat magbanding. Pero wala pa mi nag-meet ni Lala Luna. Kaya si Lala Luna, gamay ra bag oras din sa Pilipinas, no? So, ilahang oras karon. Hindi kayo. Mga iyaan sa 5. Iyaan ang 5 ka kutsara nag-iusap pra tulo ka dahil na tulo nisod jud na mag-diet. Kung kutsara mong kaunon, nisod ka mag-diet oy. Mamaya tigaan na kay puro man bakal. Kapag pa 2 in 1. Gani hubugi kay ayo si kuan. Ako, pag mahubog ko, maadok ko mag-live. Pag ang baba magud na ako, pag mahubog, diretso ba? Nakoy maingon. Mamadlok ko. Kasi na mga sekreto, mga vulgar. Mana ko mga kailan ko sa una, no, kay maadlok yun na mahubog ko ba? Masultin ako sa grupo. Uy, baba ni mo.
Kabalo ka mo parkian. Kabalo. Kabalo na ko mo park. MB nag-uutad. Oy. Ako kanon. Labon dahil sa north, may lami kaya mo dalag ka mista tapon. Bayad mi anak ma'am. Madto mi. Dili man mi mga laag na walay event good. Di mi kung lugar dapat na event. Kaya kung naami kuan, dili na mi sa balay. Hi, Jaika Mariano. Red rice, brown rice o puti, gisagol na ako. Ay ganahan ko sa bukas kanang bungkag. Lagay ko na mo Gcash. Masay mo ma-check ka? Masay ma-check ka mo sa bayot. Masay ma-check ka mo ka. Masay imo check ka. Ingon ni Rewe bayot nga nakigtsula. Ha ako sabot. Bread pa miming. Napasok na luto. Kapag siya ano. Kapag siya atoran. Ano ko nakaan ng kuanda. Na. Talong na gisugban ako. Oh. Tapos, ako ang kanon na Bagyo beans. Isa ito ka magkaanak ka, ha? Gani. Ay, ayaw ito lechon na pag sure. Ikaw na pa lechon ana. Duol kayo ang atuang kuan Kapit na malanay ako ang ring light. Hala na ulod sa talong. Daw, kirang ulod eh. Grabe. Taas akong sugar. Dili ni makataba. Ay, makababa og sugar ang red rice. Ay, ang red rice. Ay, brown rice. Ay, brown rice man ikaw with rice. Nalo mo kag daghan kay nagtatang. Gip, mahaw pa man eh. Ano ko mukha kuan kanang sanay daghan kayo kuan. Kanang kanon kay boto to maluya ko. Pero kailangan mo mukha kay nako ginainom na tambal. Di ayon na lang yung pag rice iyaan punta sa mo sugar di jud makaya. Di jud makayo kumalay rice. Pero ginahinayan ako.
Gusto ko makagdabong ay. Maramag mamahaw. Dala paniod to. Si Leslie. Bata po na ko tugkuan ka ng video si Madam. Nana siya sa kuha ba na? Nasa dagan siya pangutana. Parang ko. Kaya eh. Pero ako sa ko mag-egg na lang ko. Ay na-action kong taba. Ang kakalidayan. Alang. Red rice. Kapag ko nahalang mayo ay. Alang ha. Hoy, ayaan, ilitaw ko happy birthday, B. Kay Piang Piang. Happy birthday, Piang. Alam nga eh. Makatambog yun na. Basta magkinamot. Di man good. Imo makontrol imong gikaon. Or imong pagsubo. Gani. Agi ka. Tinuod, madam. Na. Pakatay lang. Hindi lang kayo, ha. Kumanghod, wala pa ni mata. Ako niya hipos-hipos yung kadali. Ala, Jensen, gamit tayo mong car. Hey! Pohon. Hi, Apple. Mangita taog. Paksayan ko anon. Gwapa Japon ka. Chay. Pwede lang kayo ha kay mag-live ko sa sulod. Bisama ka dari. Patusan ako ang Shilane para delete ha mga pungil. Tapos saba kayo. Ala, namatay ng iring. Hoy, paper dement, namatay na mong iring. Namatay na siya. Ikatuluning iring na namatay. Akagikan. Patay na ang iring. Oh, napay mga inani diri aon. Baka kaya ang iring day. Si Teraki, yes, nako si Teraki rice. For the kayong kanon. Pero nabawas ng kanon na kay nitaba mong kuron. Siyempre, pag gumatog ka, mag-collagen ta.
lang kaayo ha. Tapos, mag-vitamin C. Wala ko ni Kuanda, katulkato na po ako ang sulat. Dapat niinom ko aning asa tong tambal, uy. Wala man, uy. Ay, kung di ko makalako karon kailangan dyan ko malimpyo din sa... Ayun, ako limpyo dira, ako dira. Dapat malimpyo niya ako ang kwarto karon mo niya akong goal karong adlaw. Mabuhiran na ang iring iyaan. Siyam na ang kinabuhian na. Ay, namatay ang tulog. Maguni, wala kita paran sa inahan ba? Ayan, unsa nga app na nagkaila si Mikyat o si Edward. O kabalo style. Ako, di ko nagapangutana kay Mikyat unless mo open siya. Dilimin na ng mga barkada dry. Maulam good ko kayo. It's a private yan eh. So, masipag makaana mo na BFF or close, wala. Dili ko nagakuan. Ang siya chismis siya, ano sa may chismis, Brian. Oh, namatay. Ano siya, 2 days pa lang, wala jud kita parang sa mama. Ang iring, wala jud kita parang, wala ka balong ano. Wala ko jud me. May po sa pudya, oh. Hi, madam, watching from Cayman Island. Hi, may buntag. Kato nga po akong sulat. Ay. Wala akong car. Gihira man sa akong barkada, 2 days na. Gani. Ay, ano na, dyan iring na, dili ta para ng anak. May nana. Wala pa didi. So kami na patog didi. Bibiron. Okay, kuan, taas akong uric. Anak doon na. Pero naku tambal, anak. Ayun, morning, iyaan. Ako da ay si Dinosaur sa tigda. Hi, Dane! Kumusta? Nada po ka diri, Dane? Katry ko na, hastang kakatul, halos masamad na ng jud. Oh, kay taas kay uric. Naku, tambal na. Dapat gani, pag inom na ko og collagen, dapat inom ko atong tambal. Dapat, atong pag-inom sa tambal, dapat wala pa suldantiyan. So, wala na ko na inom. Ipakita pa na akong tambal. Okay, kuhaan ko ha ka ng, shout out sa Laser Pro. O, napabotox ba ako? Dili na umod. Ako, no, ilang pero. Oh, wala na ko'y kunot. Sa una kay kunot kayo ni. Tapos nakatawa ka kay na ikuan diri ang kunot. Para sa asa. Unsa na tambal te? Magkatur pa di mong suratan. Ambot unsa to nakuan ha? Baba ko kay post good ba? Pero ipakita ko sa inyo ha. Unsa to na tambal? Nawala ba akong kato sa kuan kay taso uric. Abi na ko pagtaas mo sugar. Mong katol, ang katol man siya dili siya sa ilalom. Diri hantod na masamad na katol kayo niya lami kay katulon. Uric dai na, taas kay uric. So nya ako po mga sudan kay mga beans. Kanang sabay ko taas sa uric ha. Ana. Nakoy kuan nakoy tambalan. Wala itong katol gani, pero naundakan akong inom. Dapat kanang kuan, tawa ko, basta magkuhan kong mga batong, mga munggos. Yes, iyaan, sa gawa, sa kipay, katulan na, gani, katul kayo ako ang kuan ay. Kung pwede lang, ipakita na ako sa inyo, no? Ipakita, pero lang, kignawang Oh, Iris, taas kay uric daw. Abi na ko sa sugar lang na, kay mga katul imuhang sulat. Sa uric, pinataas kay uric. So, bawasan yun na mga ginuok ko. Kasi makataas sa mga uric, anak.
Dili sa natin UTI. Napay pagka UTI, pero ang kasagaran uric yun na, taas kay uric daw. Kaya kato ba na ito may Jensen no, na anak ko na, unsay ko ano mo, gibati ni mo, taas kong sugar. So, unsay gibati ni mo, ano siya, ni anak ko na, katugon di ko permi, kana ganing di ni mo kanang i-fight, kana ganing i-fight ni mo ang katugon, pamana ka. Mana ka na, ay, kailangan na pagkamukha ko para makamata ka. So, mo na yung mga sinyalis niya, kapoy ka kung lawas permi. No? Mo na mag-exercise ko. Yes, stress ko. Dili maabot sa car, pero stress ko. Nakoy, gika-stressan. Siyempre, apil na ang mga kinabuhi. Usahay no kanang ganing prepare ito mga problema. Kanang ganing usahay na kanang one day lang ba gusto ka mapangutanan na unsa naman niya akong kinabuhi oy murag way tumong unsa man niya akong kinabuhi ana pero pagkaugmaan na mubawi na pud ka na makana ka na hay kanami sa life kanang nakapalibutan kag mga positive na mga tao napalibutan kag mga butan basta lami ang kinabuhi pero maabot ko sa time na kanang di ba sa malaay makana ka na. Unsa kay feeling mamahuway no? Ana. Too much salt. Yes. Himarat baya kahit ko. Pagkaon og saging din wag iyaan. Ge. Sa una iyaan kay gibutang kog ang kalmosiptin para mawala ang kato, nawala baya ang kato, sug na kay sa paminaw. Maka-stress pa ka na, mapunsa na lang mi. Kawalo mo, basi pag, kanang yung sa artista sa una, diba? Kanang, ma-stress sila, o ang ubang ganin, magkutel o kinabuhi. Ilabi na sa mga, sa gawas, no? Uy, unsay to niyo sa mua, no, kalipay-lipay lang mi, dili, day. Oh yes, mapakatawa mi, pero kanang, makana ka ba na? Kanang, katuloy na nga tumigdagat. Na, siyempre, banding-banding mi, kay, hawa lang po akong barkada, mato na po US. So, amo siyang di mo siya bunbuyaj, pero, amo siyang kay kayang gamay lang ba? Tapos, na siya na, kanang, sa tawagan kaya na iniduol sa mua, ana siya na, giparita mi beer! Asya, salamat sa inyo ha, kaya nawala ang amuang anxiety tungkol sa inyong mga video. Hala, Nicola, salamat kaayo, dam. Salamat kaayo. Nakana ka ba na makatabang day ka sa mga tao good sa uban, pero ikaw po nag-anxiety pog ka. Kay padog naman sa presiyaan, kay bibi gani, kalmo 15, gibutan, try na ako, okay man po, nawala ang katol sa kipi. Hindi mo kumaputang-buta kay gidugo mang kuron. Ulan, sunis, makataas sa uric. Huwag kami ka nang usayo si Rubel magani. Ha? Si Rubel magani na nanay siya negosyo, nanay kuan, sakenan, tulo. Tay, mamublima siya, day. Siyempre, dili man kuan. So, kami na po mapakatawan mo yaan unta. Sige daw. Try. Ana. Kami, labo na si Ising. Kami na por grupo ha. Pag mag-uba min tulong yun, sa mga kinabuhi, uy, magkuhan sa mga problema. No, awa kami mga anak. No, pero nami mga kanang kuan, nagipang supportan. Ako wala kayo gisuportan na pamilya. Ikabalo man sila, wala. Naaman ko. Na ako gamay, pero, si tawagan na di siya abunda. Ano ba? Tama ra jud. Wine og beer ang makataas po yung wine og beer. Tama din hindi ko beer. Kalagot. Yes, maka-help jud na sa kuha po. Baka happy mong video. Gikan baya ko sa betrayal stage sa keke. Inyong video kung ginatan maka-happy. Salamat kaayo. Pero kamo no, kung mapasalamat mo sa amua, sa mga video, pag maabot na po ko sa comment, sa inyo na po ko mapasalamat. Kataon na comment ako, pisi mga tao, mga breath, mga joke. No, makana pag-vlog yun lang mo tanan. Wala man siguro tao na yan na wala problema, depende na sa pagdala. Yan ako, kayo ko problema.
Dagan ko ginahuna. About future. Pero, tagadlo no, ako na lang gihimong normal. Kanang, okay niyo, ana. Digo mo, dry. Dry! Maligo ko ron, dry. Napasingot lang ko, dry, para na ako'y guts na maligo, dry. Ana, dry. Ani mo, kagayan, di oro. Malipay kay Jod. No? Kung nami event naman, manami. Kung wala event, adri, rami mo, tawa ko. Tawa kong buhok, oh. Dahil uban. Dahil kay mga ko, ano. Cucumber tomato juice can help lower uric acid. Thank you kay Ma'am Gracia. Unsa nakaubanta? Gani. Unsa na makana bi ako nun na. Asam ko pa do ani kanang bro, unsa na kanang minana kong utok no. Cast all burdens to him iyaan. Gani. He'll give you the rest. Usugan ni ko kuan ay kana ganing sa tawagan na ay kana ganing mana ko na hantod asa ko Lord kanang daghan ko pangutana ba daghan ko gipangayo pero kaniya magkuan ko masadsad ko nung hay ko pero sa tawagan na ay kanang pag ma-realize na ko no unsa ko sa una unsa ba ko sa una no so makana di ko na bless di hapon ko gi-bless ko sa Ginoo syempre na mga tao nagmahal sa kuha na isa na mo ana makana jud kana usay baka na ganing maka-feel ka na wala nagmahal nimo pero naa good istingan na ako kuan ala ka cute maklaro po ko ninyo in ana baka na ganing feeling nimo na feeling mo way nagmahal feeling lang nimo pero sa tinuod lang daghan nagmahal nimo pareha man ta iyaan stress pero makalingaw yun din yung video. Salamat, ma'am. Ginatry man naman malingaw no para malingaw mo. Normal lang stress sa taong progressive iyaan. More blessing, more stress. Ay, as in, more blessing, more stress. Gani. Kani ang car blessing. So, more stress. Naupaw na rin yung taong ko. Sige pakatawag tao. Kaya nag-uban eh. Hula. Gana sa likod eh. Tunti ako ang sugar iya ang putot sa lobera ako ang tambal. Taas po kong uric o kriya. Makatabang siya iyaan. Unsaon ang putot sa lobi? Ang putot sa lobi. Karang gagmay kaayo? Gagmay ka na bunga? Stress is a physical response to pressure. Mas hindi ko kasabot. Sige na lang. Pero stress man ko na, bro. Dili na ko ipakita sa social media. Char, bago na pa ng post. Nakita ko sa post ni Mikiat ba? No, mga revelation. Grabe, Jod. Kanang, di na Jod, di mo may bawaan. Kung kisa mong kakuyog, ay, bitin na baw tao. Yan, ako ibot, anang uban, be. Libihan ko, di na ko ni, ako igsoon ganino, gusto niya ni pakuha, pero dili ko kay remembrance ni sa kong pagka-stress. Hi, Brian Paul. Shout out diya from Australia. May buntag, pag kulor sa buhok, kay daghan na kauban gani. Daghan na kauban, kurot na pa jud. Sige lang. Pa-shout out diya from South Korea. Ako, bago lagi may nagtawag, gitawagan ko sa ko ang Mega na naa siya sa Australia karon. Wala siya ni eskwela karon, kung anan siya, gilaay lang siya. Kung anan man jud na, anan man jud kinamug, kami, ako gani, ambot ka sa ko laayon, di ko pwede laayon. Dili ko pwede na di mo trabaho, di ko pwede na dili magtinapulan. Iyaan, tara dito Japan, magbinutay uban. Kasi stress din ako sa dumami ng uban ko eh. Kani. Tingnan ko na ipaibot. O iyaan, katong gagmay na bunga, gikan sa punuan, ilaga nimo, imno nimo, 3 times 8, 3 times 8, di asa na to? 1 glass per meal. As in? Di ko ganahan ko, gusto ko black ako ang buhok, Jude.
Sa pagkakaroon, pero ganan siya black. Gusto ko black ako here. Iyan, kumusta? Ato? Kumusta atong uban diha? Murag same ta ani, bubo, from puti, from Abu Dhabi. Ano laban to eh. Pa-shout out sa akong partner na si Mark Anthony Santillan. May pakalex. Stress ka kay pressure ka ba sa 1? Uyab ma'am. Number 2, etc. Wala ko etc. Play the dimuyaan if you don't mind. I don't mind 38. Yes, Eyebrow Studio. Unsa di ay? Gibugas lagi ko. Si Leslie daw mo kabulo si Leslie. Iya maki-upper kog uban sa imong padung na jud tag ko pagka-antilo. Ano? Kan kayo. Daghan pa kay daari. With kaspa na siya ha. Daghan kay uban. Pag na ako kay mura siya highlights. Ay, daghanan ako kuan makamingaw man ang tandem nyo ni Chito. Aw! Grabe ka malingaw jud ko Nadyo butang na di na pwede ibalik, friends. Nadyo butang na dito na jud to kuto, friends. Nadyo mga butang na mabuak o di na mabalik, friends. Pwede siya. Mura siya butang, friends, na mabuak. Ma-repair siya, pero dili na siya pras dati, friends. Sagdi na ang uban naabitaw kakar iyaan congrats murag mo na siya mga makasamot so feeling nako mo puti na junita na akong buhok to si Berianay pero ako man ang gisudlan napakuan man ko napadala man ko sa ilaha so laban ta mga iyaan kuhaan natin kag kaspa iyaan be di man kapaibot di po ganag magkuhaan ko mo kaspa kay kuan ni siya kanang muna ko remembrance ako ang waligo. Ngano di man mabalik iyaan. Kaya di naman mabalik. Iyaan, naka-drive naman ka kasi mong car engine. Naka-drive na ako. Yes po, doon ako sa Camp Corazon. Kabalo mi asa mo na stress mo ang car. Di ay na mahal sa car, di ay na mahal ra. Di na ko naon kay ma-stress ko. Labo na to na daghan kayo sila mag-post good na kanang 17 times 36 months. Pila ba na 36 months tapos 150 na ko giutang. So ilang gi-add and ana ang total. So dili na ko sila pang basahon kay ma-stress man ko. Basi pag mabasa na ko, di na ko huna-hunaon na ako baryo nun. So, maningkamot na jug ko everyday. No? Yes, naitindahan ni sulod. Ang ping sa pag-drive iyaan, musamot ka pagkadagan imong uban, pag mag-drive na ka. Ma-stress man kang samot sa kasada gani. Pangita na lang kay ma-inkuman ni mo iyaan. Maka-inkuman. Prankster kayaan, sana. Congrats sa imong new car from Jensen. Thank you, Kathleen. Parang din ako naon na ako baryo no, kay ma-stress kag samot. So, ninana na lang jud. Wala tay mahimuan na. Inday ko. May buntag. So, ano sa naman ta? Income guro, yung ginayon yan. Income. Okay man. Pero, daghang pa maagi. Ayo lang jud na ayaan kay be happy na lang sa tanan ni abot sa butang lumalabi laman tinuod na chay. Wala pa ko kabayad og kuan ha, 1 month pa lang. Wala pa ko kabayad sa car. So magbayad ko next month. So ako na jud ang gigahin, bahalag wala ko bugas. Bahalag magsakay-sakay, bahalag magkutoy ato ang tiyan basta na ay car, na tarak-tarak, na brum-brum. Atay na ni.
Pero kung pagkaon manggod, okay na magud nawa ko kaon, ako lang medyo manghod. Tapos kung kuan daghang mga blessing na maabot pod. Progressive. Meaning ana progressive na imong life. Unsa to? Dili man good mahal kay 2023 model pa na siya, almost latest rapod na dili kay gamit ang car, enjoy the comfort iyan. Genjo na koy mahal na magay na ko ang car gani. Mugay to gipangalan ako ruwang kay si Rowel og si Wang Ising ang nagkuha ako natulak. Unsa ni? Ha ayo joy basa ng comment kay hilig mo ingon na may pagkuan, may pag-ani kay through the fire kayong ma-stress ka iyan. Enjoy ang karni mo. Gani. Hi, Ate Mercy! Kung Ate Mercy, makabalo ko mo drive. Anak ko ba? Lagi na ka. Nanajib ko responsibilidad. No? Anak ko ba? Naku yung pangbayad next month. Anak ko ba na? Kana ganing tinuod jud day na no awa panangutan kong yuta. Na. Kaya kaya pa ako 1 month pa. Pero kanang magahinan jud nimo budget good di ay. Yuta unta to. Pero sa mga magud karon, lisod kaayo sa mga good na kuan kay lisod kayo sa mga sa mga trabaho good diri sa social media na maski asa mi mo adto. Ayaw, sige, siguti mong car, kay daghan, sige, consumption, oy, dili man sila magbayad. Okay naman. Ganahan ko mag-consumption. Tapos balik ang sugar, limit sa rice mukbang, gani. Gusto ko magmukbang o ganang prutas, pero daghan dyan yung mga prutas no na, taas po kay sugar. Laban lang dyan pila, live lang pirmiyaan para pang binulan. Wala mo ko stars diri, Hi, Londovi, Kristalakoski. Taasa pa ng pangalan. Ay! Hoy, hilag jud ko. Kung wajud ko ni mo gi-shout out. Imo lang yun na always check water and oil sa imong car. Gani. Pero ingon man ko sa kato ganing kay Jake katong naga-drive kay Rowel. Itong private driver ni Rowel. Kailan naman po na ako. Gipa-check na mo no. Nya ang ayahan ko dugi pa na i-change oil. Kato ganing tanan-tanan na kanang daghan kaayo. Daghan kayo mag-comment na inani. Tapos inani ta daghan kay kuan, kumaguba, ang maintenance kanang paspasan ko nila ganang istorya. Uy, ginaw ko, tawa. 3 days sa panin mo nagkuanon, kanabayaran niya, taga-bulan. Yung maintenance pa, napakay 150 utang ka, mamlo. Tapos, kung maguba, maplatan ka, agoy, matirig ang imo sakyanan sa kuan, sa baha. Kung sa nga ni mo, asa kami kwarta, ganang kwarto. Mahilo man tani sila, kalagot. Tinawag ko siya, pero kanang sitaw ka na ba? Pero ako naman nasudlan. Ay, kami mo. Wala ko balo hantod kanus ani, pero labano lang jud nato ang pagkahilas. Di ba siya? Huy, sa tinuod lang no di. Huy, congrats-yaan. Ay, sana all. Dili jud nimo di ay ikahangbog. Daddy nimo ikahambog ang sakyanan dry. Kay utang dry. Gani magkuwag insurance. Gani. Mula kami karon 26, gamito naman sa sakyanan. Nya, syempre kauban na mo si Jay. So kailangan ako Jay unsay kulang ana. Tinuod lang di nimo ikahambog. Di nimo ikahangbog ang kuan. Di nimo ikahambog ang sakyanan dry. Labi ng utang. Pero mag-drive ka ng beep beep. Stop the car. Shh. Nanangyana ka na ganing makana jud stop the car. Pag nanasimuhan mo ka ng iyaan ang buutan nga tao bless yun na pirmi mauna ikaw. Thank you Ma'am Lenny. Kay kana ganing
Si tawag na ay, katong, unsa pa may nakuan ako? Kanang, kani, diri nailhan ako, diri social media. Yan naman na, hala, sikat kay ka, iyaan. Ko, ha? As in? Unsay sikat sa inyo, ha? Siguro, siguro ko, di ko matawag ko ng sikat. Siya sa una ba? Sa una. Siya sikat kay ka, tita to, iyaan, tata daim. Di na ko ma-feel. Di na ko ma-feel na kuan. Siguro nailhan ko, kaya pinakailas ko kung asa ko, na yung mapa-picture good, pero dili yun na ikahambog na, ay, ako sa tadaim. Kaya pa iba na, stricta kasi si iyaan ay sa personal. Kaya lang di jud managad. Alang naman din, wala mo ko gitawag sa dalan. Wala dyan ko. Ikaw, kaya ka na ko, tatadaim ko, pa-picture ka? Ano saban, ikaw po, ikaw. Ano mo kanikuan? Pa-picture ka, dali, pa-picture mo. Ha? Ako si iyaan, tawa ko ninyo. Uy, kanlok anak. Anak ka manggod, ganang. So, dili yun mo na ikahambog niya. Anak kong barkada, kayawang tato, doon ka na pa-picture, uy. Kayawang, si kada tato, uy. Di mo na ikahambog, dry. Di na siya ikahambog. Kaya po ako, sauna po, makana ko na, nanto ko yung sakyanan ako, puhon. Pero pangarap lang ako ng sakyanan. Kay gwapo tan-aon ba na sailing car, kanang kung asa ka kung nakailakaw, diretso lang kaglakaw, na wala kag ipaabot na kuan, na balag mo ni maho kag ilok na bagbaba basta mo diretso ka nakaadtuan nakapaliton. Pero kanang si taga di pwede nanas ko ang sakyanan di kahambog dry. Dili kahambog kani pong aircon. Yawon tata, aircon ang balay ba? Yawon dato na yung tata mo. Hindi mo nakahambog dry kay sponsor po na dry. dili ikaw nagkuhan anak dry. Pero mo dahapon mo nagikin dapat ako kaya anak sponsor po dili mo ang kuan bay naguan. Tawa lagi mo. Kana lang dyan ang mangayo nga part ang sakyan iyahan bahin pero mapakitaan magpaagi kaya wala may choice. Gani. Paspas na ang 3 years iyaan. This year lang jud mi nakagabit for 5 years. Lami kaayo feeling. Gunahuna na sa kagmangutang na pod. As in, inana ba no? Pakurati si Auntie Judy sa iyaan na anak kay sakyanan. Sundua. Uy, di ko yung anak ko. Pipip! Judesa. Sakyanan ako. Diba? Ako ani. Ako ani inutang. Regas pa akong labangon. Kaulaw. Gamit man nimo imuhan trabaho iyaan sakyanan. Gamit jud kay kanang sig-comment na lugi pag hilom mo kay di mo kabalo mo bayan. Let's be happy na lang para kayaan gani. Ay di nagigi mo basa no. Karon ang feeling ako lasa na akong gi-screenshot mo to kung ikuan. Akong buhatag content karon, no. Pero di na ako nauna ko bari noon basta maning kamot na jud ko basta magunahon na jud ko na ako 17,000 matag bulan. Pradita mati no. Pero dito yan, dako kong tabang sakyan. Be careful na dyan sa mag-drive. I'm happy with. Thank you kayo Landawi. Mais yan bugas. Mais po ko. Dali na kayo, uy. Katong kuan na. Nami kuan ka ng nami event. Maghulat pa mi. Tapos, kung di mo maghulat pa, daliun mi. Kailangan wala kayo choice ba? Tapos, maghulat pa mi tayo sikat dira sa gawas. Naka-make up mi, naka-gown mi. So, convenient yung kayo na ay ka ng naisakyanan ay sa muang trabaho. Ako naanad naman kung naay car. Naanad. Ito pa wala pa ko yung sakyanan. Naanad na hilas na kayo. Ito wala pa ko yung car. Marami ka kabayad na kuan ay 1 month papabayad. Bagag na. Di kayo, ginasundo mo ko dari good. Nga kung mato ko ilang mamlo, mag-taxi jug ko. Every time.
Di mo ko ka jeep dira no paingon dito sa kanan paingon sa Monterrey, di mo ko kakuan ka jeep, may jeep dito moagi. Hoy, dagkay ko ginahuna kabalo ko kung unsay kuan ang brake pad. Ang kuan daghan gunahuna-on dili lang kana ang 17,000. Kabalo ko, wala ko nagkuhag bike. Ura-urada man ako ang desisyon, pero ako na nang panindigan. Kailangan ng insurance ni kuma. Kaya pa sa kina ng insurance akong kinabuhi wala pa wapagi ko pilhit wapagi ko ginom ko. Say, ano siya ba it happens for a reason daw. Diba tanan man, it happened for a reason. Nakana ko na kay usay man good maabot bigla ra gyud biya na. Bigla ra biya naabot na sa kanan no. So makana na ko na blessing na lang siguro pud na blessing o dili ako na lang jud nang panindigan. Kay diretso man pagka ano istorya mi gamay. Ato di mi attorney natatakan na. Pangalan na nako kanang dali ra kaayo ba. Para sa uyab good. Pasod nimo sa kinabuhi dili ka sure kung sakitan mo kag dili or tama ba na ba ka sa tamang tao ana. Wala mo gauban ni Ma'am Judith sa antikasiyaan tan-awang videos ni Judith sa aron makabalo ka ngano wala sila gauban. Pagkatawa ko ni Ma'am Christina oy. Kanapong kanang pasnilisli gahapon niya siya na hala unsa nang pagbayad ka mamlo. Yung prasa ko ang pangutana, wala lang. Bayaran. So ko ang ising oy. Ano magbot ka, Leslie? Ikaw mo bayad? Naman nakita si tata. Katawa di ko mo. Katawa kong ising nga. Kaya ni mo kay himo kong pagani ka ni Ma'am Lu og CEO. Pohon. Unta. Dili ko nila pasagdan. Ilabi na ka kaniha sa social media ginakumpara jud mi. Wala si tata kanang mulan di hapon. Si Mikit ang awan ni level up na si Ma'am Lu ana milyonarya, bilyonarya bay tawag ana ni Ma'am Lu. Nya ikaw ta unsa ramang ka pabuang-buang di hapon ka. Tapos ikaw pa jud pinakakuha pa 40 na ka sila mga bata pa si Mikit 30. Si Ma'am Lu 34. No? Yan sa pakurinta na ka, wala pa kay nahot, wala pa kay napatunayan diri sa imong kinabuhi. Kaluin ni mo, uy. Luwi kay ka. Pero para sa konsay, mga ko na, wala ako. Okay, man good. Wala akong gi-pressure akong sarili na maraton ko sila. Kailangan po ko ma-CEO, kailangan po ko ma-US, kailangan po ko bright ko, kailangan ko maging maestra. Pwede good da siya good. Pwede na siya kahit tanan maposible makuha nimo. Halos tayo makuha nimo kung posible. Pero saan man na jay? Happy mo ko inani na simple ko. Dili ko gusto maging dato lagi. Dili ko gusto maging rich. Nindot na ay kwarta. Nindot na kuan ka kanang dato. Kasi tawag diri, na diri. Yan na pa mo yung diri. 5 mo guna ka stages man ata na. Pinakadato, dato. Tama lang. Pobre, pinaka-pobre. Ana. Murag koan ko, diri ko. Pobre. Di ko matawag pinaka-pobre kay makakaon pa man ko. Makabayad pa mo ko bills. Unsa day kailangan day sa kinabuhi ngano ikumpara ko nyo ka mamlo o kamikyat. Lahi-lahi man gud mi. Lahi-lahi mi. Di ko ganahan na magkipagkompetensya sila ha. Kung mga dato sila nya di na ko nila amiguhon og ni mikyat og di mamlo kay tungod lagi kay anak ko nya tag-as kay sila. Kilang. Pero ang tao na may nagapakuan. Pero para pag kami magkauban tulo no wala gi kirang
Dato o pobre sa mua. Wala. Ang importante rin sa tao karon no na ay kwarta. Na ay kwarta gamay, na ay ipon gamay, kaya nalay kay gamay. Ako na gamay, napod mo'y gamay, natay gamay. Ana-ana lang. So simple lang. Yes, successful in your own way kaiyaan. Siguro makatawag jud kog makatawag na kog successful ko. Pila din naka-successful sa kinabuhi. Basta isa lang ako ang maingon na successful ko no og nagpasalamat ko sa ko ang mga tao karon. Sa napalibot sa ko karon na area. Na very ka positive. Very ka kuan gud kana ganing walay negative, walay wala jud. Ano na si Mang Christina Bansok ko. Tama na eh. Di ka hindi compare sila kay Filipino teacher. Oh. Ang importante na atay gamay. Dako man sila mamlog si Mikyat, ako na'y gamay. Gamay lang. Ano mga mamog down to earth ko? Mana mo buutan ko, naman mo ko'y batasan. Hindi tahon man po ko. Hindi ta ko dry. Pero kung kuan, wala yun ko naghinilas. Ay drag kabar sa mga tao. Ay pero kanang dili ko na ma-pressure gud sa mga tao na unsa naman kaiyaan. Wala kay nahot ko ikumpara ni Mamlo og ni Mikyat. Pobre ka. Pero kung inuwan wala di ko maapektuhan kay baka na ko na dili kaya ni. Oh, yes. Milyonarya si Mamlo. Bright si Kuan. Pero naa sila yung na ako yung abilidad na di nila makaya. So di mo compare. Akong abilidad kay na ako gamay, sila wala. Na sila wala. Isa na to na ma-appreciate din sa sarili na kay gamay. Wala sila dito. So di nila kaya ang akong ginabuhat. Na gamay. Prangka man kami kaya ganahan ko. As in. Wala sila tutoy. Na sila lubot, wala ko lubot. Unsa pa man. Blandi lang buhok dito makua. Makumpara jud ay. Puti sila, morena ko. So magunahan ako ra jud ay inggaw. Murag na inggaw jud ko sa line. Pero ako ang siguro bless siguro ko or di man sa yung na bless. Wala ko responsibilidad. Ana. Dili kay ko stress. Tagang stress man si Mikyat. Matima ba siyang anak? Matima ba siyang love life? Si Mamlo, negosyo, mga trabahante. So ako chill lang. Murag may gamay. Pero karon di na ko mag-chill. Di na kailangan mag-chill. Na responsibilidad. Being genuinely happy in your life is a successful itself. You're so English. Yan, ubanan sa show nilawang isan din sa Kabadbaran. Please, gusto ka makita kagwapa nimo. Pwede may ka, kung imo kong i-request o mubayad ka sa mo ang TF, go. Dili mo siya pwede na, kung ano yun. Dili ka ta. Dili siya, ana. Kailangan po namin event. Matumi sa lugar, magunsa man niya, way kwarta niya. Among panginabuhi, baya no, diri Yung mga po sila, unsay trabaho ni mo? Si mana karang content creator. Content creator lang ka? Huwag ka tarang trabaho? Uy. So nagsarig lang ka sa pagkatakatawa ni mo. Mara dyan mo imo ang kwan sa mong kinabuhi. Day, na inaanan dyan ko, day. Inaanan na dyan ko, yaan. Mga dyan as in, wala kayo tarang na trabaho? Facebook lang kayo, magisaligan na kwarta? Mata-mata yun ko. Mata-mata yun ko. Anak ko na. Pero, iga-iga lang ito na ako.